Gipasiga na sa Zamboanga City LGU ang ilang Christmas decorations sa City Hall, samtang agaw pansin ang mga Christmas decors sa Matalam, Cotabato ug Pagadian City. Ani ang report. Tungod sa pandemya, virtual ang pagpasiga sa Christmas decoration sa Zamboanga City Hall Martes sa gabi. Kay Pasko ng Pamilyang Pilipino ang tema karong tuiga, ang disenyo naglangkob sa daw atubangan sa usa ka karaang simbahan. Sentro sa disenyo ang Holy Family nga dunay mga medical, security ug barangay frontliners sa kilid. Gibutangan sab og Christmas decors ang Plaza Pershing, parke ug street lights. Mikabat sa 2 million pesos ang pondo alang sa mong Christmas decorations. Hugot sab ang pagbantay sa kapulisan sa palibot sa City Hall aron mapahinumdom kalabot sa social distancing. Sa Barangay Santa Maria, bisan og walay barangay Christmas landmark competition, nagbutang gihapon og Christmas decors ang Santa Maria Barangay Council sa ilang barangay hall. Samtang, miabot sa kapin 3,000 Christmas balls ang gigamit alang sa sobra 6 metros ang gitas-on nga Christmas tree sa gawas sa usa ka balay sa Barangay Tumaga. Sa Matalam, Cotabato, agaw pansin kining unom ka higanteng Christmas tree sa usa ka kumpanya sa kuryente nga ana sa kilid sa highway sa mong lungsod. Ana sa kapin 50,000 kasuga ang naggilak-gilak nga makapahingang hagayod sa mga mangagi, lakip na ang mga Bangsamoro people. Buot kuno sa tagdumala sa kumpanya nga bisan dunay pandemya, makabati gihapon ang katawan ug kalipay nga dala sa Kapaskuhan. Sa Pagadian City, mapalingi sab ang mga mangagi sa FS Pajares Avenue tungod sa colorful streetlight decors lakip kining higanteng bulak nga gilangkuban sa mga Christmas ball, Christmas bell ug parol nga makita sa Center Island sa mong karsada. Ug alang sa mga nindot nga experience, dinhi sa rotonda sa ibabaw nga bahin sa syudad, overlooking ang kaanindot sa mga dekorasyon. Pahimangno sa Pagadian City LGU nga padayong musunod sa health protocols batok COVID-19 sa matag pagbisita sa mga Christmas attraction. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.